Basahon ni Kasaysayan. kasaysayan sa binom ko na Sa balangin din. Dali bro. Sa panutihon, Sa panagkasan. Sa panultihon. sa balaang liko. Balaan ni bro. Sa dili madu as ang pagsugod. Ang anak. Akin kini. Ang Diri babo. dili ka na. Ang dili ka na. Ang tinte. Kanang ang bino. Ang bino, Isda. ang bino makahimo kanimo sa basan Sabaan. o sabaan ng Sabaan o suga ko busa ang paghubog-hubog binuang binuang. kaha Kahadloki. kahadluki ang hari Nasako. nga nasuko Ingon. ingon Sa sa imong pagkahadlok. pagkahadlok Sa liyon. sa leon. Nga nangulog. Nangulog. Nabulog. Nga nagmulog ang paghagit sa iyang kasuko maoy pagpatay sa kaugalingon. Gusto lalis ang ang mga buang-buang ang maayong buhaton mao ang paglikay kanila. Ang mag-uuma nga tapulan kaayong mudaro sa iyang umasa panahon sa tindaro dili makabaton og bisang unsa sa panahon sa tingani. Ang paghunahuna sa usa ka tawo sama sa tubig diha sa lalong nga tabay. Apan ang tawo maalamon makakalos niini ang tagsa-tagsa tao buot mupaila nga siya matinud-anon apan kinsa may matarong bulahan ang kabataan kung ang ilang amahan matarong ug dili limbungan inighukom sa hari maila niya ang dautan may makaingon bagayod nga walay buling ang iyang tanlag og isalikway na niya ang iyang sala gikasilagan sa Ginoo ang dili husto nga timbangan ug taksanan ang binuhatan sa usa ka bata magpakita kung kinsa siya pinaagi niini makaila ka kung maoy basihan maayo basihan ug matarong ang Ginoo naghatag kanatong mata aron itan-aw ug dalunggan aron ipamati pagpunay katulog ug mapobre ka Magkabat. pagkugi ng Pagkugi og pagkugi og magkabat.
makabaton kag daghang daghang pagkaon. pagkaon. Ang ang Pumapalit. ang pumapalit Kanunay kanu, kanunay magbagol. kanunay magbagulbol. Ang Ang taas kaayo ang bili. Sakit sa mata. Apan iniguli niya. Asa na? Daraga. Apan iniguli niya. Apan inig uli niya Magpagarbo. magpagarbo nga Makahangos. makahangyo siya ang mga pulong sa puno sa Kaalam. kaalam Sama kabilin. sa makabilinhon sa bulawan Ug ug sa mga sa mga mahalong bato. malong bato Sa mga alas. sa mga alahas. Wala na. Ikaw na i-discuss na mo sa inyo sa Gino, dili maayo na. Ano kiba mo naman tanaw dili mayo ba? Sige, i-say, i-say. Ay lang ko na eh. Diba, isa ka na masabtan bala, i-shortcut ni mo ba nga pagkasabot. Ang nabasa ka ni mo siya. Ikaw makasaysa. Sa panahon ikaw, nakainom og bino. Diba, isa. Kung nung sa ibong nasabtan sa balaang libro, nagkaroong adlaw, unang adlaw, paglit ka sa kung, lagi ka sa man. Kaya sinimba ba ang kung sa balaang libro. Isa lang. Matugkad mo. Kung sa ka na ng balaang libro. Nanggawas ang mga tubig sa minawas, umikan ka na. Karon ko kasuway rin ko. Mga sa gingon, matunay dalan. Karon ko kasuway basas kusukan. Bugo kita na rin. Pag ano ba? Bugo ang tagian na daw tanan. Dili ba bugo ni basa ba ni ba? Karong Kasi kita ni. yatagdaan sa man. Na makabak. Napi ba masaon ba to? So, Wala na eh. Discuss na ba kung sa imong nasabtat. May buntag. Ngay ka tayo na. may buntag yung natuntanan. Ang pagsabot ko aning bino dili kini siya angay yung o dili niya angay sige og inom kay usa din siya makadaot. Makausab sa ato ang pangunahuna og makahimo tagbati nga buhat o paggara-gara. Muna ako nasabtan. Salamat. Daghang salamat sa tanan. Salamat. Pamati akong say-say og ibutang sa imong alimpatakan. Ug sa pag-abot ko sa imong balay ato ba nga ang altar kanimo dili mapapas sa imong panumduman. Mayong buntag. Ang basahon sa balaang libro o panultihon. Ana ang kamatuoran. Unsa ang kasaysayan sa bino. Ang bino sa kadalan nga ikaw mahait ang imong salabutan. Ana, ikaw masayod. Gamhanan ang bino nagikan sa ikugag sungayan. Manginaot ka mong tanan nga nakasabot sa kasaysayan sa bino. Kung siya musulod sa iyong lawas, siya muhari. Siyang paghari, malibkas ang mga pulong, hait, pulong, sakit, pulong sa pagyama-yama. Ug nakita niyo ang mga tawhanon sa mas among nakita sa mga pundok sa mga tawhanon malipayon nga nag-inom sa bino, nagsalo sa bino. Apan bino dili iyas amahan, kundili bino nga iyas sa dautan. Sa mong nakita
sa kalibutas tawhanon. Ang bino gihimo nilagdalan nga sila muinom sa bino ug magtan-aw sa usa ka babaye nga musayaw sa entablado nga hubo ug sila mga tawa maglipay. Ang mga kalalakihan nalimot sila kung kinsa ang nagsulsol kanila. Ang bino mo'y dalan nga mupatay sa isig katawhanon pinagi sa bino. Ang bino usa ka dalan nga sila maghikog sa tawhanon pinaagi sa bino. Kung kamo nakasabot sa bino, usa ka hilo sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Ang hilo nga mosulod sa inyong lawas, siya ang magbutag lama sa inyong lawas. Manginaot ka mong makasabot ug unsa ang kasaysayan sa bino. Magamit ninyo o mabuhat ang dili angay mabuhat. Malibkas sa inyong baba ang dili angay ilibkas. Huwag ka mong malimot kinsa ang nagmugna kaninyo. Manginaot ka mo sa social media na dungog ninyo. Dili nyo ipatigbabaw ang bino o salapi. Ang salapi ug ang bino nagkuyog. Mao kana ang timbang ang bino sa pakigtabi isig katawhanon pinaagi sa bino. Idalit ang bino sa isig katawhanon apan wala sila matugkad ug unsa ug wala nila masabti nga mao ang dalan pagguba sa iyong hunahuna o kasing-kasing. Ang bino nga gihatag sa man igo lang, sakto lang, dili makahubog ug dili makabutag lama sa lawas sa tawhanon sa iyang gipamili. Apan ang mga tawhanon ipaka-Diyos nila ang bino ug dili sila makainom og bino, sila mokurog gumikan sa lama sa bino, gumikan sa dautan anaa sa bino. Pagmata na kamo mga tawhanon, usa na kadalan inyong panaminan nga panahon kamo muhari ang bino sa inyong lawas, mausab ang inyong panagway, mausab ang inyong barug, mausab ang iya saman gumikan nga naghari ang bino nga gimugna sa dautan. Manginaot ka mga tawhanon, dili ka mong malimot pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat.
Salamat na lang. Nagpadayon nga sila. Pahario nila ang bino. Wala nilang masabti. Ngunsa ang kasaysayan sa balaang libro. Wala ka na basahas kaparian o mga pastor sa mensahe sa balaang libro. Sila anaas balay alampuanan, halangdon, pagawas sa balay alampuanan. Sila usa ka hipokrito. Pagawas sa balay alampuanan, mugawas ang kulor kanila, pastor o kaparian. Gidala nila ang ngalan sa anak samahan. Daghang mga panid sa balaang libro apan dili nila basahon kay sila maulaw. Gigamit nila angan sa anak samahan ug ipangwarta mga pundok nga nagdaa sa ngalan ni Kristo. Wala basaha kanila ang daghan nga propesiya o kasaysayan sama sa panultihon Santiago Malakias, dili na sila mubasa sa unang testamento. Wala sila kasabot ug unsa ang unang testamento ug ngano sila migawas sa kalibutan ug kinsa ang nagmugna sa makita sa mga tawhanon o mga tawhanon. Manginaot kamo magkadungog sa saysay sa balaang lugar. Kami gipakanaog sa man o pagsaysay sa kamatuoran o pagtabang sa mga tawhanon nga nanghinlag tabang. Kami gipakanaog sa man o pagtabang sa mga tawhanon nga nadaghang dautan sa lawas sa tawo. Ang dautan nga nisulod sa lawas sa mga tawo. Sa gimugna samahan nga mga tawhanon ug nag-angkon ana ang kamatuoran. Wala nila makita ang makita sa mga espirituhanon. Wala nila makita ug dili nila makatabi ang mga santos nga gipili samahan ug dili nila makatabi ang mga arkanghel nga gipakanaog samahan. Usa lang nga lugar nga gipili samahan, ang lugar nga iyang gikanaugan sa balaang lugar. Manghinaot nga kamo magkasabot sa lugar
sa ikaduhang Israel. Manghinaot ka mong magmatas kamatuoran. Ang lugar nga gipili isa man, pagayama-yamaan sa mga tawhanon, laiton. Kung kamo makasabot, mao ka na ang dalan sa mga dautan ug dili makatugot. Nga ang lugar samahan nga makatabang sa gimugna samahan. Apan ang dautan ana ay sila'y gahom. Hait ilang salabutan, apan ana ay kinutuban. Manghinaot kamo mga tawhanon nga makadungog sa saysay, magmata na kamo sa kamatuoran. Ipatigbabaw ninyo ang espirituhanon, ug dili nyo ipatigbabaw ang inyong pagkatawhanon, ug dili ninyo ipagka-Dios ang salapi, ug dili ninyo pagabayran ang balay alampuanan. Hatagi lang ug napo kabahin sa pag-ampo ang amahan. Pagmata na kamo mga tawhanon nga nagdala sa ngan sa anak sa man nga inyong gipangwarta angan ni Kristo. Manghinaot kamong tanan nga dili malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat. Sa salapi magpadala sana sa inyong luyo nga nagsulsul kaninyo. Manghinaot kamong tanan sa dili pa kamo mudawat so sa kasimbolo sa anak sa man. Magmata na kamo, ipatigbabaw ang espirituhanon. Ang mga sakit sa mga tawhanon minugna sa dautan. Ang mga masakiton nga nasa ospital dili sakit sa tawhanon kun dili ang uban espirituhanon. Magmata na kamo ug magampo. Nanaog na ang anak sa man. Wala ninyong makita ug gibaliwala lamang ninyo ang inyong gihulat, ang pagkanaog sa Antikriste. Manghinaot kamo makasabot. Daghang salamat. Salamat. Hatagan mo kinabuhi ang ang maiya sa man. Dili mo tulog-tulugan sama kalupig na. Yang kamot lang ang muliw ang baka. Untag. Sabtan nyo kanunay ug basaha kaninyo ang balaang libro. Ayaw nyo to isa ang balaang libro. Magmata na kamos kamatuoran ug dili nyo ipatigbabaw ang inyong pagkatawhanon. Ipatigbabaw ninyo ang espirituhanon. Ayaw ninyo sayangi nga kamo gipili sa man. Hatagan nyo kinabuhi nga kamo gipili sa man. Saktong panahon kamo masaligan sa man. Manghinaot kamong tanan nga mubarog nga iya sa man. Dili kamo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat.